I wanna end this. I wanna end this. Kaysa sugod pa lang, naulaw na ko. Kato bitawng nagpaibog ko sa akong notebook dito sa atong mga classmates. Kato bitawng first time ti ka nakita ni sulod sa atong classroom as transferee. Kato pa lang adlaw, childish kay ko. Nauwaw sa imong kadisinte. Busa, I wanna end this. You wanna end this? Fine. Annoying man sad kay ka. Hatag pa kag mga flowers, mga gifts. Mura kag korek. So, gusto na ka mo give up? Unya, ni-give up ko. Sa kadugay nako nang uyab nimo. Wa nimo nakita akong effort. Wala ba din ako nakita imong effort? Maubitaw gisugot na lang tika. Na lang. Aw, lagi ba? Hinoon, nakatabang biya ka para magtinarong ko sa kong pag-eskwela. Oo. Ako man pod, nalingaw ko sa tong mga laag. Siyempre, ako nagud ni. Laliman kag nakaya nako ang 12 years sa atong relasyon. Bisag ingana ka? Ha? Bisag ingani ko? Unya, perfect ka. Perfect ka anang 12 years? Di ba hapit man ka mo give up? Pero, hapit lang. But you said you wanna end this, di ba? Ingon ana lang kadali tanan? Ingon ana lang kunin mo kadali mabuyan? Oh. Let's end everything. Undangon na nato atong relasyon. Cause I wanna start a new chapter of my life with you. I'd like to make it with you.